Nahinumdum ako sa nindot kaayo nga larawan sa Basilica ni San Pedro didto sa Vatican sa Roma. Tingali daghan kanato nakakita niini sa Facebook, sa TV, sa internet. Kung atong lantawon kining nindot kaayo nga Basilica ni San Pedro nga daw nahimong sentro sa ato ang pagtuo, makita nato ang usa ka lapad kaayo nga building nga daw nga naglibot sa gitawag niyag St. Peter's Square. Og ang tunga niini mao ang basilika mismo. Og naay semicircle nga nagpalibot sa niining maong St. Peter's Square. Gipabarog kini sa gitawag Vatican Hill. Ug kung imong tan-awon kini gikan sa taas, aerial view niini, ana kini duha kanindot kaayo nga hulagway nga makita. Una, daw usa kini kataguangkan, usa kini kasabakan, a womb of a mother. Didto sa tiyan sa inahan nga naumol ang tao, mugawas siya aron pag-adto sa kalibutan. Daw ang St. Peter's Square usa ka taguangkan sa inahan. Dili ba kini man ang simbahan? Ang simbahan usaman ka sabakan. Naan gitawagani nato ang atong simbahan, inahang simbahan, Mother Church. Because from her, the children of God were born. Kita. Sa adlaw sa atong bunyag, gikan niining maong simbahan, gianak kita. Isip mga Kristiyanos, anak sa Diyos. Ikaduhang hulagway niini daw inahan kini nga abli kaayo ang mga kamot nga mugakos kanila nga mosulod. Bisan kinsa sila, mananaway, maniiray, magtutuo, bisan sila nga panamastamas, dili ba? Diha mismong maong St. Peter's Square, gipusil ang hinigugman natong San Juan Pablo II. Gidawat siya sa abli kaayong nagakus sa inahang simbahan. Mga igsuon, ang adlaw sa misyon, World Mission Sunday, nagpahinumdum ka nato kung kinsa kita isip simbahan. Ang simbahan namukna dili para sa iyang kaugalingon, kundi simbahan siya nga kanunay nagpagawas sa iyang kaugalingon. Sama sa usa ka taguangkan, ang bata dili pwedeng magpabilin sa kaayahay sa sabakan sa inahan. Kinahanglan siyang ipanganak ngadto sa kalibutan. Dili ba? Kung ang bata dili maanak diretso, mamatay siya didto sa sulod sa tiyan sa iyang inahan. Nahan ang simbahan usa ka inahan nga kanunay nagpagawas sa iyang anak. Gikan sa iyang sabakan, kita nga anak niya gihagit nga kanunay untang mugawas sa simbahan. Dili ba kini ang katapusan mga pulong sa pari sa matag kasaulugan sa misa? Panlakaw kamo. Walay misang moingon, humana ang misa pabilin og paayahay. Kanunay mo ingon ang pari, panlakaw kamo. Kay tungod ka na mao ang simbahan. Uman niya umula
niining maong sabakan kita gitawag nga mugawas ngadto sa kalibutan. Ug sama sa usa ka inahan nga nagagakus, usa sa kainahan nga gadawat bisan kinsa, nga unta kita isip simbahan, mahigugma sa tanan, ug diha sa maong gugma nga andam mo dawat sa tanan, magpagawas unsab. Usa ka gakus, dili aron pag-angkon, kundili gakus aron sa paghatag. It's not an embrace of possession, but an embrace of the giver, of service, of letting go. Naan, mga igsuon, ang Mission Sunday reminds us of our responsibility of being at church. Kining maong Domingo sa misyon, sa makausapag, ipabalik o pagpahinumdum ka nato, kinsa kita isip simbahan. Sama sa atong unang pagbasa nga nagpadayag, nga ang Diyos nga kanunay nagtawag. Karon kita gitawag pagbalik o gipahinumduman. Nanginabuhi ba kita isip misyonerong simbahan? Kay sama sa tubig, nga dili gani magpadayon sa iyahang dagan, stagnant water stinks. Ang tubig nga nabarahan, manimaho. Sama nga ang bata nga dili maanak, makapatay. Ang Kristiyanos nga dili mahimugso ngadto sa kalibutan. Ang Kristiyanos nga dili mo gawas gikan sa komportable sa iyang kinabuhi, makapatay. Poisonous. Because our very nature as a Christian is in itself missionary. Nan, unsaon nato pagpanginabuhi isip misyonero? Anay upat ka importante kaayo nga lakang isip misyonero. Una, pag-ampo. To be in mission is not just to go out and work. Ang pagkamisyonero dili lamang ang pagtrabaho, kundili ang una sa tanan ang pagkamisyonero, pagpaminaw. Dili ba kini ang mao ang lihok ni Jesus? Bago siya naghimo o nagpadala sa iyang mga tinun-an, gitawag niya sila. Sunod kanako. Dili ba kini mao ang lihok na Jesus sa atong ebanghelyo karon? Si Bartimeo sa atong ebanghelyo nga misagit, anak ni David, kaluy iintawon ako. Gitawag ni Jesus. Dili ba kasama kang Bartimeo, kita usab sa adlaw sa atong pagkamakasasala, mga buta, mga makililimos, mga hugaw sa katilingban tungod sa atong pagkamakasasala. Apan dihang misyagit kita sa ato ang kinahiladman, anak ni David, kaluy iintawon ako. Ang matag Eucharistia nagtawag kanato, hali, dadas siya nga rin kanako. Naan mga igsuon, prayer is the powerhouse of mission, because mission without prayer is merely discussion and not missionary journey. Ang misyon mao gayud ang powerhouse nga nagpalig-on kanila nga naa sa misyoneryong kinabuhi didto sa panggubatan sa kalibutan. Naan adlaw-adlaw gihagit kita nga maumol diya sa pag-ampo. Aron unta sa paggawas nato ngadto sa atong panimalay, andam kita nga mahimong panagway ni Kristo.
Di na ko malimtan ang nindot kaay nga pangutana sa usa ka pari ngadto sa iyang obispo. Bishop, what makes a difference between a social worker and a priest? Unsay kalainan, Bishop, sa kinabuhi sa pagkapari o sa usa ka social worker? Dili ba ang simbahan diya mo duol ang kabus mga igbugas? Sa panahon sa katalagman, unang mga yuan, simbahan. What's the difference? Ang obispo mipahiyom og mitubag. Pag-ampo. Tungod ang kinabuhi sa simbahan magsumikad sa iyang lawom nga pag-ila sa iyang magtutudlo. Nan, kini ang rason nga nugihagit kita nga magsugod sa atong adlaw sa pag-ampo. Aron sa paggawas nato sa atong kwarto, sa paggawas nato sa atong panimalay, iya kita ni Kristo dili sa kalibutan. Ikaduha, sakripisyo. Si Santa Teresita sa Batang Jesus, wala gayon migawa sa kumbento sa Carmelite sa Lisieux, dito sa France. Apan, nahimo siyang patrona sa misyon. Ang ikaduhang patron sa misyon, si San Francisco de Javier, usa ka Jesuita, nga naglibot sa kalibutan sa pagsangyaw sa maayong balita. Pero, si Santa Teresita sa Batang Jesus, wala may gawas sa iyang kumbento. Ngano nahimo man siyang patrona sa misyon? Simple ra kaayo ang rason. Tungod kay maong santa, ang matag gutlo sa iyang kinabuhi, ang matag kalipay ug kasakit nga iyang nahayaguman, labaw na sa panahon nga siya natakdan sa sakit nga TB, sa matag kalisod nga iyang naantos, iyang gihalad alang kanila nga naa sa misyon. Ang iyang pag-antos, ang iyang kasakit, ang iyang mga pagdili sa kalipay sa kalibutan, iyang gihalad alang kanila nga naglisod sa misyon. Nindot kaayo nga kasanatian kining COVID. Nining maong panahon nga kita nasakit isip katilingban. Imbis nga magreklamo, pwede ka natong ihilo mga tong reklamo ug ihalad alang kanila nga naglisod sa misyon. Ihalad ang kalisod. Bisan unsa ka simple, matod pa ni Santa Teresita, bisan ang imong pagpanilhig, bisan ang imong pagluto, bisan ang imong pagpilo sa imong habol, sa imong kwarto, if you do it out of great love and offer it as an sacrifice to the Lord, it gives strength to those in mission. Naan makaigsuon, makapangutana kita, unsay atong pwedeng isakripisyo para kanila nga naa sa misyon? Unsay pwede natong ihalad sa Dios aron mahiusas kita kanila nga naa sa misyonerong kinabuhi? Ikatulo, financial help. Kay balo kita nga walay misyon nga dili manginahanglag sa lapi. Dakong bahin sa kolekta karong Domingguha, sama sa akong giingon miaging Domingo, karon anaa kitay second collection. Sama sa akong giingon miaging Domingo, I beg you to become extra generous tonight for those in mission. Kay tungod kining atong second collection, atong ipadala ngadto sa misyon. Ang kalisod sa atong panahon karon naghimo sa pagpanghalad nga mas Kristohanon, sa paghatag nga mas Dios nun
sa paghalad nga mas kinasing-kasing. Kay tungod ang halad na himong tinuod nga gasa kung kinigi gihimo taliwala mismo sa atong kaugalingong kapobrihon, kaugalingong kawadon, kaugalingong panginhanglanon. Matod pa ni Bishop Raul Dael, generosity is not coming from our surplus. Genuine generosity comes from the very reality that we too need something, but we are capable of giving despite of our poverty. Naan kini nindot kaayo nga gisulti ni Santa Teresa sa Calcutta, give until it hurts. Because when you give that you do not hurt, ang paghatag nga dili makasakit sa imo, dili tinuod nga paghatag. Kaya tungod ang imong gihatag sobra-sobra naman, and anyone can give that. Karon gihagit kita to give until it hurts. Because giving becomes truly Christian when the giving hurts the giver. Kung mismo ang maumao nga naa sa ato, atong mahatag sa uban. Dili ba kini ang akong kasinatian din sa parokya ni San Guillermo? Kung nakaidumdum ka mo, duha ka simana ang milabay, mihilak ako sa inyong atubangan, kay giingnan ako, 12,000 na lang ang atong kwarta. O gipangutana ako, padayon ba nato ang atong pagtrabaho? Ug ang akong tubag, padayon. Di ko kabalo asa mangitag kwarta. Nagadepende lang kanunay ang kaban sa atong simbahan sa inyong kamanggihatagon. Yet when I decided to say yes, even though it hurts, people come and give. People share. Kaya tungod ang kamanggihatagon sa tao, dili magdepende kung dato siya. Nagdepende kung nahigugma ba siya. Katapusan, ug ang pinaka-importante, ang pagkamisyonero, pagka magsasangyaw sa kinabuhi, witnessing. Mga himo unta kitang class A1 exhibit sa mga misyonero sa ebanghelyo ngadto sa atong gisangyaw sa matag misa. Kini ang atong misyo ad intra nga nagdason sa misyo ad extra sa mga misyonero sa gawas. Mahimo untang masulti sa mga misyonero didto sa gawas. Gusto mong masayod unsa ka malinawon ug malipayon ang katawhan nga midawat sa ebanghelyo? Tanawa ang Pilipinas. Apan ang pangutana, mahimo ka nato. Mahimo ka sa atong mga misyonero nga tuwa sa gawas nga makaingon. Tanawa unsa ka Kristiyano ang ang mga Pilipino. Tanawa ang ilang kinabuhi. Mahimo ka nato na. Ang ato kang kinabuhi naghulagway ba sa ebanghelyo nga atong napaminawan ug napuy-an? Mga igsuon, ang pinaka-importanteng bahin sa misyon mao nga ang gisangyaw sa ebanghelyo makita unta sa kinabuhi nga atong gipuy-an. Kini ang rason ngano sa matag katapusan sa misa ang pari moingon, panlakaw kamo. Aron ang ebanghelyo nga gisangyaw ug nadunggan, buhi diya sa matag usa ka nato ug kining katawhan sa ipunan makaingon. Buhi gayud ang parokya ni San Guillermo tungod kay ang matag Kristohanon sa parokya
nagpadayag man sa kaayo sa Dios. Mga igsuon, magampo kita niining maong Domingo sa grasya sa misyon, nga mabalik din ni kanato ang gasa sa pagampo, ang gasa sa sakripisyo, ang gasa sa pagkamanggihatagon, ug ang gasa sa pagkamasangya-sangyaw sa buhat. Aron kining hagit sa misyon, mapuy-an sa matag Kristohanon.